Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Dili para sa pagsupak sa Biblia. O ginining tungora, amang mainitong pagpangamustas tanang mga kaigsunan sa nagakalilaing dapit, ilabi na diri karon sa mapatalingugon sa mga kaigsunan dinhi sa Tipulog. Kumusta kanining tanan? Ilabi na sa mga chapter president sa nagakalilaing usab nga dapit, din kanunay sila nga nagsuportar sa ilang giangkon nga radio station para maialagad ang maong programa. Paglabi na sa PBCM compound sa ilang malhotayon nga paghatag og suportar para gyapon sa pag-alagad niining atong mga gihimo karon nga mga pagpamatuod. Og sa gyapon atong gipahinumdom nga dili nato pagkalimtan ang atong pagtambong sa konferensya sulod sa usa ka tuig tulo ka hugna na ay Disyembre 29, na ay Agosto 19, na ay Marso 10, kana ang atong pagabantayan. O tuod man dilisab nato kalimtan para sa palace renovation, reconstruction ang atong paghatag nga binulan atong mga naa sa sulod sa pag-alagad nga mahugtanon sa pagtuman sa gigasabutan sa sulod sa pagtulod ang PBC. O amo sabdi ay nga gipangmusta si Atty. Samuel Anado. Kumusta, Atty.? Kuman sa imong mga pamilya diya o mga anak o sa mga kaparintihan usab. O kang brother Jerry Idgila diri dapit sa Tugulan, Misamis Oriental. Kumusta nimo, brother, sa imong pagsunod? O kang Faustino Palapa diri sa Lingating, Baungon, Bukidnon. Karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta? Og maayong pagpamina usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo nining atong programa. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog. Dinhi nining maong sibihan sa RMN DXDR Dipolog, matag adlaw kita nga Domingo, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa RPN DXKD Dipolog ang atong programa, mga kaigsonan. Magsugod kita alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion, matag adlaw Domingo. Ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon, matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungahan, Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon, ug masubli kini sa hapon ngadto sa gabi alas 5 ngadto sa alas 6. Ug dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon, matag adlaw Domingo. Sa probinsya sa Bukidnon, mga kaigsunan, mabati usab dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RM Index MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa FM station sa IFM dinhi sa Valencia sa mauragapon nga oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa gabiyon, matag adlaw Domingo. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa medya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon, matag adlaw Domingo. Og dinhi usab sa Cagayan de Oro City, mabati usab mga kaigsunan og sa Misamis Oriental sa Digsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon, matag adlaw Domingo. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM alas 7 or alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion, matag adlaw Domingo. Ug dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon, matag adlaw Domingo. Yadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882.
O kumusta diay sa mga PBC Women's Group o sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. At sabi kumusta atong igsoon Brother Rogelio Jun Ibanez din sa Toledo sa Shine Radio. O atong igala usab Brother Richard Sandigan din sa Malanang Upol Gasames Oriental. Atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos ug sa imong pamilya. Chapter President din sa Toledo, Sister Vicky Dosina, yun man sa iyang katika sa kinabuhi, Eugene Dosina, yun man, Chapter President Ranisa Alforque. Kamutanan mga kaigsunan, dili na namo matasatag sa paghingalan tungod sa inyong kadaghan, o mga itong oras, limitado man, busa kamunan niya na kalakip sa among mga gipanimbayang nga nagsunod karon sa atong programa. Karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Brad Ronnie, mga mahalamong tigpaminaw magkaigsunan, ang ato daghan mang giluwatang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga nagbandilyo diri sa DXKDRP no og aduna sab kitay programa dinhi iya alas 7 ngadto sa alas 8 ngadto alas 6 ngadto sa alas 7 sa kagabion adlaw Domingo og may programa sab kita sa dinhi sa DXDRRPN alas 12 ngadto sa alauna kaniadto dinhi siya nagsibya sa samang oras nga iyang gisibyahan diri sa mong radio station pero nilayas naglain siya diri mo sa ang ato naman nga mga pagpamatod kwaon lamang nato sa iyang mga giluwatang pahayag kay ang ato kunong gibuhat nga ang Espiritu Santo dili kuno mao nga gihimo kuno nato nga tubig dili kuno na mao nga but niyang ipalutaw nga ang Espiritu Santo dili tubig kay atong gipasabot nga ang Espiritu Santo nagasimbolo og tubig matod pa niya nga kini daw makalibog kunong atong gibuhat busa dinhi adunay iya dieng mga paghubad-hubad para i-correction sa atong mga pagpamatuod atong pamation badron mga kaygalaan para dili mo makaingon nga nagtumo-tumo mi kay moingon bitaw ni siya nga basta daw makabaton lagi ko ng piki nga Espiritu Santo mut niya ipasabot nga mupaka gyud mi kay minigon dili man siya mo ipiki ang pamatod ya kung dili mapamatud-an namo dili gyud mi makaingon o kamo makaingon dili gyud mi makaingon unang-una nga kami nagmakakoy dili pod mo makaingon nga kami nagmakakyapon kung mapamatud-an niya ng bahina o kung siya dili piki kinanglan dili mo paka kay ang piki mara may mupaka sa pangatarungan atong ihatag ang pagpamatuod sa iyang katarungan nga dinhi nato ipasikad ang mapagtubag bradron. Okay Reb, atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio, yung pastor sa Sabadista nga nagbandilyo sa iyang mga pangatake o pagkoreksyon, mga pagkorehir sa atong mga pagsangyaw. Niya, atong ibabati kay dinita magpasikad sa atong mga pagtubag. Nabulusot na dyan. Di ato na lang. Di kami itong versikulos Biblia. Ito tayo sa atong sigurahan kining atong ipabor nila kining Adventist Bible. Atong basahan ni Sibig Adventist Bible. Pinadayang 22:17. Atong tagaan pagtagad kay maukuno na ipainom ng Espiritu Santo. Atong basahan 22:17. Ang Espiritu ng pangasaulo nagayon umarika og siya nga nagapatalin og paingna umarika og ang giuhaw pariha ang may tinguha paingna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Kinsa di ay ang nag-ingon na paimong sa tubig? Ang Espiritu Santo o ang pangasaunon o ang Espiritu Santo igsoon. Kaya Espiritu Santo na ato, gamit sila ang Pulong Santos Biblia ka na ato masasa ng Pulong Santos Biblia ang Espiritu Santo na gana na naingon kaim na ato tagaan na wala ka diba o grammar pagyot ato masahon 22:17. Mingon ang Espiritu Santo ug ang babae nga kasulunan dali ug ang tanan nga naminaw mingon usab nga dali si bisan kinsa nga giuhaw o gustong minom moduol ug modawat sa tubig nga naghatag og kinabuhi wala kini bayad. Okay, kinsa nag-ingon nga dali? Kinsa nag-ingon? Ang Espiritu Santo o ang pangasaw? Unon. Unya, kay matod nila ang Espiritu Santo mao man dahil na ang
tubig nila, yun yung nota ng bersikulo na ang mga ng Espiritu Santo o panasaunan. Inako. Pagkaluoy ko nila, tubluan pag Espiritu Santong pigit. Ang Espiritu Santo mo hinihingon. Ang Espiritu Santo mo hinihingon. Unang Juan 5:6 ang dama, Brother Lance. At ano mo? Sunod, ato basahan ang unang Juan 5:6 mga kaigsunan. Sa Biblia na, hindi yung tubig. Ato basahan. Ang mianhi mao si Kristo nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya ug dili sa tubig lamang kundi sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi matuod kini kaya ang Espiritu kamatuoran man. Okay. Inside the ane uban sa tubig, si Ginoong Jesus. Nauto nga pag-ato niya sa tanaw sa atabay nga sa Juan 4, nga ningon si Ginoong Jesus nga kung nahibalong ka, inside na nga yung tubog tubig, iyong ka magtumili ni Hine. Atong basahan ng Juan 4, versikulo 7 na magsugod. At Ato sang ipos kadiot bradron, iyang basahon daw ang Juan Kapitulo 4. Matod pa niya, magsugod ta sa city. Kay si Kristo iyang gipamatud-an nga mao daw kini ang atong Ginoong Kristo nga mianhi pinaagig tubig ug dugo. Nga matod pa niya, basta kuno makabaton tag Espiritu Santo nga piki, wrong grammar gyud kuno ta sa pagsabot niya na. Nakaron, iyang gipamatuod nganong wrong grammar ni. Kay di man siya mosugot nga ang Espiritu Santo tubig. Kay si Kristo magkuno ang mianhi pinagig tubig ug dugo. Dayon iyang basahon ang Juan Kapitulo 4 magsugod daw sa versikulo 7 ato ipadayon bradron. Okay rin, basahon na to, kining iyang gigamit na teksto, Juan 4:7 gingon. Og diay usa ka babaeng Samarianhon nga miabot aron sa pagkalos og tubig. Oh, mo na iyang gipasabot na mo na sugod lugar nga iyang pagabasahon bradron hangtod sa tumoy atong ipadayoning imong gibasa bradron pero dito ta magkuha sa ilang ipahayag. Okay rin, sige, pamation ta ang iyang mga pamahayag ni Mitchell Bendilio. unang Juan 5:6 ang dama, Brother Lance. At ano mo? Sunod, ato basahan ang unang Juan 5:6 mga kaigsunan. Sa Biblia na, hindi yung tubig. Ato basahan. Ang mianhi mao si Kristo nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya ug dili sa tubig lamang kundi sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi matuod kini kaya ang Espiritu kamatuoran man. Okay. Inside the ane uban sa tubig, si Ginoong Jesus. Nauto nga pag-ato niya sa tanaw sa atabay nga sa Juan 4, nga ningon si Ginoong Jesus nga kung nahibalong ka, inside na nga yung tubog tubig, iyong ka magtumili ni Hine. Atong basahan ng Juan 4, versikulo 7 na magsugod. Atong basahan hanggang pa inong sa unahan. 4:7. O gaya sa kababayang Samarianhon nga miabot aron sa pagkalos og tubig o si Jesus mayon kaniya payumnar ko kaya ang iyang mga tinunan ang ato man sa lungsod aron sa pagpalit og makaon. Ang babayang Samarianhon mayon kaniya naon sa nga ikaw usa ka Hudyo mihangyo man nga pahimnon ko nga usa ka babayang Samarianhon. Kaya ang mga Hudyo ugod wala may pakigharong sa mga Samarianhon. Og si Jesus bitaw kaniya kung nasayod ka pa lamang sa gasa sa Dios o kung kinsa kining nagaingon kanimo pahimnara ako mangayot ka gayud unta kaniya o ikaw katagan yag buhi nga tubig. Isa ba itong buhay na tubig, si Ginoong Jesus, sunod, pagutana. Sunod, patay basa. Ang babae mingon kaniya, Senyor, ang babae mingon kaniya, Senyor, ikaw wala gani arang ikatimba o gangatabay lalo. Asa man mo kuha ka ng imong buhi na tubig. Lamaw ka pa ba sa among ginikanan nga si Jacob nga mo'y naghatag ka ng naghatag ka na mo ining atabay ug sa tubig niini nag-inom siya og ang iyang mga anak ug ang iyang mga hayop. Si Jesus mingon kaniya, ang tanan nga magainom nining tubig pag-awhawon pag-usab. Apan bisan kinsa nga magainom sa tubig nga akong gahatag kaniya, dili na kayo pag-awon kaya ang tubig nga akong gahatag kaniya
mahimong diha sa sulod niya usa ka tubod sa tubig nga magatubo ngadto sa pagkakinabuhing dayon. Kinsay muhatag sa tubig sa Ginoong Hesus. Kinsay muhatag sa tubig sa Ginoong Hesus. Dili kay si Tomas. May tingnon. Atong nakita nga paggamit niya sa Juan 4:7 lapos dito sa unahan dayon nga giingog nga dili na gyud pagauhon ang makainom niining maong tubig kay mahimong mosulod kini diha kaniya og magtubo kini sa sulod niya. Pero ang iyang pangutana kinsay mohatag og tubig? Si Hesukristo. Di wala may lalis na kay si Kristo gyud ang mohatag tubig. Pero ang iyang gipasabot brother nga ang maong tubig nga iyang gikoreksyon diri kanato dili kuno Dili ko no atong magtutudlo nga si Tomas Ihenyo. Iya bang giansiran diretso ba? Pero uyon siya nga ang tubig nga ihatag, ang muhatag maos Kristo, pero di lang kuno maos Tomas Ihenyo. Oh, niya gawas nga dili mao si Tomas Eugenio, dili pod gyud kuno na Espiritu Santo. Mao na iyang gisgutan. Natong timan-an ipadayon nato og kay dili man day ni Espiritu Santo. Pero ang mohatag og tubig si Hesukristo asa ang mga sitas nga iyang gipares. Wala misupak atong unang Juan kapitulo 5 bersikulo 6 wa tay supak bradron. Tinuod ka na, Reverend. Kay si Kristo man gyud ang gisgutan nga miani siya pinagig tubig dili sa tubig lamang kundi tubig og dugo. O tinuod nga si Kristo miyan ni pinagig tubig. Og dili lang kay pinagi og tubig, pinagig dugo. Pero siya pod nga gingog tubig nga muani, muhatag pod siya og tubig. Pero si Bendelio di mo yon. Nga ang tubig nga ihatag mao si Tomas Ihenyo nga ang atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo. Sa laktod nga pagkasulti bisag dili pa niya giansiran ang ngalan, dili gyud na mao daw ang Espiritu Santo. Nakaron ato ipadayon kay di man mao ang Espiritu Santo. Okay, Rev, niya atong ipadayon ang pagpaminaw sa iyang tingog ni Mitchell Bendelio, pastor sa Sabadista. Unsa man ang tubigan pinadayag 22 versikulo 1. Ano ni Dayag 22:1. Masakit ka ng tubig, masakit ka sa saan? Ina ang tubig! Ina natos na masihan niyo? Kahit dito sa uno, basa. Unya iya gipakita kanako ang suba sa tubig nga naghatag sa kinabuhi nga matin-aw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios o sa trono sa Kordero. Masakit ka ng tubig, Brother Gods? Ikan sa trono sa Dios. Diyos. Mao na tubig nga naghatag kinabig. Kung nagpasalit ni Kristo, nga katungod-tungod niya, makamuhatag sa tubig nga kinamahatag o kinabuhi, ikan sa trono sa Diyos. Dili ikan sa San Antonio Hasaan. Oh, nakita nato nga kadtong tubig nga iyang gibasa sa Juan kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod nga gipadayon niya pagbasa tapos sa bersikulo 15 iyang gitugbangan nga maunang tubiga nga murag kristal sa 22:1 sa pinadayag nga si Kristo ra gyud daw gyud mohatag niya ng tubiga. Pero dili kuno na si Tomas Eugenio nga nasa saan. Og labing dili pud daw na Espiritu Santo kay kana daw kanang Espiritu Santo nga giingon daw kuno namog tubig. Kami ray naghimo-himo. Unsay priba atong tapokon tanan ang iyang istorya brodon. Okay, Rev, atong paminahon ang iyang tingog na pod nga kanang atong giingon nga kanang Espiritu Santo nagsimbolog tubig. Ato-ato ra kuno na. Unya, para niya makalibog kuno nang ato ang pagwali nga atong giingon kanang Espiritu Santo tubig. Atong ibabati ang tingog. Tawagan niya, gitagna, unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na po na, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Kaigsonan na apay, ila na po na, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ha? Makalibog ba? Ha? Nihatong una mga kaigsonan, ang Hebrehanon 4:9 ang adlang ipapahulay. Maoy kuan, Espiritu Santo. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, sabay tinuod ana. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, sabay tinuod ana. Oh, di nakita nga karon daw napod katawanan kuno
ila na pud kuno nga gihimo nga ang Espiritu Santo tubig. O di klaro bradon nga dili gyud ay ang Espiritu Santo tubig sa simbolo kay supak man siya. Makalibog kuno kay sa una ato kunong giwali ang Hebranon 4:9 nga sa pag-interpretar lugar kuno hay matad pa niya nga gihimo kuno nato nga ang Espiritu Santo kapahulayan. Karon kay gihimo na pud nato nga ang Espiritu Santo daw kuno tubig, asa kuno'y tinuod niya na. Di wag gyud ay kalibutan. Pero katong iyang gibasa nga ganina, wala kitay supak. Kung moingon siya nga si Kristo, ato bang nadungog na doon, nga si Kristo gid kuno ang maghatag og tubig. Mao na iyang interpretasyon. Pero kay maghatag magtubig, dili siya mosugot nga katong tubig nga ihatag ni Kristo mao ang Espiritu Santo. Dili pod siya mosugot nga kana nga ang tubig Espiritu Santo kay ngano katong babae nga nagkalos sa maong tubig, katong tubig kung makakalos dili na gani kuno ahon ang tao kung makainom na ng tubig kay katong tubig daw kung mosulod na to katong tubiga magatubo man to. Katong tubiga dili na kuno ahon kay mahimong usa ka tubod diha sa sulod lugar niya kung makainom siya ng tubiga magatubo ngadto sa pagkinabuhing dayon sumala sa Biblia nya ningon man ang babae mingon kanya senyor sa 4:15 lugar sa Juan hatagi ra ako niya ng tubiga aron dili na ko uhawon nimo anhi pa dinhi aron sa pagkalos. Di sa ato pa si Kristo gyud ang matag og tubig pero unsay ang gipamatuod kana kunong tubig dia kanang tubig nga dili gikan sa saan. Tubig kuno na nga murag matinaw, murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios o gikan sa trono sa Kordero. Pero kining tubiga usara ni dito sa iyang gibasa sa Juan 4:7 hangtod sa 15 wala tay lalis bradron. Tinuod. Di ba? Oh, tinuod. Nakaron ingon siya nga dili po ni Espiritu Santo kay gihimo maguno nato ang Espiritu Santo nga tubig. Boy no. Arita ni Kristo bradron. Kay may kunog nag-ingon ang Espiritu Santo nga imna ko grong mura na lugar tag nagrung-grung ni ana og sasakyanan pa nga tingog. Unya kay di man grung-grung nagisgot tag sakyanan sa pagpahayag man pagsabot wrong grammar kuno ta. Amo ni iyang giingon. Nakaron atong tan-awon. Admitado siya nga si Kristo mao ang mohatag sa tubig. Pero dili ang Espiritu Santo kay gihimo kuno nato ang Espiritu Santo nga tubig. Pagkonklusyon ni ining tanan si Kristo ba nag-ingon nga ang iyang ihatag nga tubig bradon dili Espiritu Santo matag pa ni Mitchell Bendilio. Okay diya, atong kaagpahayag ang atong Ginoong Hesukristo. Mulugar gini nga kinis Bendilio nagbinot-bot gini siya ning iniyang pamaagi. Iyang correction lugar kuno nato. Pag ingon niya watas grammar, ikaw may was grammar kung ato mang i-grammar ang mga sistema sa pagpamatuod. Ano? Tungod kay mismo nga atong Ginoong Hesukristo mo'y namulong nga ang tubig nga iyang ihatag. Admitado man siya kasi Kristo gyud may mohatag. Admitado kayo nabati natong iyang tingog. Walay lain nga ihatag ni Kristo ang tubig nga gipasabot mao ang Espiritu Santo. Niya basahon ako. Juan kapitulo 7 bersikulo 37 ngadto 39 rib akong basahon giingon. Agunya sa katapusang adlaw, ang labing dakong adlaw sa fiesta, si Jesus mitindog ug misinggit nga nag-ingon, "Kon adunay taong giuhaw, umari siya kanako og uminom. Sa mosalig kanako sumala sa gingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi." Agunya nagsulti niini og unya siya nagsulti niini ang atong Ginoong Hesukristo labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. Busa ang iyang giingon aghat bradron ni Kristo nga ang giuhaw umari kay paimnon og ang iyang gihatag nga ipainom ang tubig nga naghatag og kinabi nga matupan niya nagsulti siya nini labot sa espiritu og mao ning tubiga nga giingon ni Bendilio nga
mabasa sa pagpangayo sa babae gikan sa sugod sa Juan 4:7 hangtod sa 15 bradron, di ba? O, tinuod ka na. Og mao pud ning tubig nga iyang gingon nga si Kristo gyapon mao'y mohatag sa tubig lagi pero dili kanang Espiritu Santo nga naa sa saan. Kay di pud lugar si Tomas Eugenio ni unya gawas ni ana di ilagi pud na Espiritu Santo kay kita mo ko rin naghimo-himo nga ang Espiritu Santo gihimo natong tubig. Ang iyang gingon ang pinadig 22:1 nga katong tubig nga murag kristal pero si Kristo ra gyapon mohatag niya na, di ba? Mao na iyang giingon. Watay sopak niya na. Wala gyud. Nakaron, kay si Kristo may mohatag sa tubig. Nagsulti man siya sa kahulugan bradron. Ngaon sa man ang iyang gisulti mahitungod sa kahulugan sa tubig nga iyang ihatag. Gitin-aw ni Kristo Reverend nga kanang iyang ihatag nga tubig ang gipasabot niya na mao ang Espiritu Santo. Anong ningon man kag Espiritu Santo bradron nga sa gibasa ganinan nimo sa pagpahayag mauman ang gitawag og espiritu. Piho ba nga ang espiritu nga gipasabot ni nga tubig nga ihatag ni Kristo nga mo'y giingon ni Mitchell Bendelio nga si Kristo ra ang mohatag niya ng tubig, di lang siya moyon nga Espiritu Santo ni kini ba gyud Espiritu Santo kining gisgutang espiritu. Piho, Reverend. Gamit taglaing version, bisan pa kini silang mga sabadista, ila man ning prinsipyo. Atong gidawat ning prinsipyo nila kay mamampoy husto sa gitudlo ni Master nga ang kasulatan ni Tandi sa laing kasulatan. Na ilang libro nagpamatuod nga gitawag Steps to Christ, ang dalan payon kang Kristo sa pahina 123 sa maong hulat giingon, scriptures must be compared with the scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Ang kasulatan ni Tandi sila ang kasulatan busa sa pagpruiba nato Reb nga kining espiritu nga gipasabot ni Kristo nga dawaton nga matud pa niya mao ni ang tubig nga iyang igahatag Espiritu Santo gid ang gipasabot niya sa Biblia nga ang pulong sa Dios nako pagabasahon ng pruiba Reb dinhi ra gyapon sa Juan City nga kapitulo sa bersikulo 37 ngadto sa 39 gingon unya miabot ang katapusan nga adlaw sa kasaulugan mao kini ang labing mahinungdanong adlaw sa kasaulugan. Nining adlaw mitindog si Hesus og misulti og kusog. Si bisan kinsa nga giuhaw muduol kanako og muinom kay sumala sa kasulatan. Si bisan kinsa nga magtuo kanako mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Unya katong giingon niya bradron nga gihimo kuno nato nga ang Espiritu Santo tubig unya makalibog pero nagingon siya nga ang kahulugan sa tubig nga gipasabot niya katong tubig nga murag kristal katong kaluson sa babae nga tubig nga magasulod og magatubo musulod itong tubiga sa tao bradron kay giingon man nga ipainom man ang Espiritu Santo unya katong iyang giingon nga si Kristo mohatag sa tubig, di man kuno Espiritu Santo tinodtong iyang gingon bradron. Dakong bakak Reverend kaysa amala sa atong nabasa, ang Espiritu Santo gingon ni Kristo nga tubig ug mao ning iyang gihatag. Busa tanan nga mga pagsupak ni Bendelio sa atong presentation nga gingan pagitag wrong grammar pagita unya makalibog kuno ta, unya unsa patong iyang gipang istorya nga atong nabatian, wa gyud mo tukma tungod kay ang Biblia nga atong gibasa napiho nato nga ang tubig nga gipasabot nga ihatag sa atong Ginoong Hesukristo mao ang Espiritu Santo. Di nakita nato mga mahal lamang tigpaminaw bisan klaro na lang nga nangoreksyon ko no pero siya mo dai koreksyonanan. Miabot naman ang oras sa ngalan na labang sa among magtutudlo. Pasmuna ko sa ngalan na lamang sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Senior among ipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamatoran sa among pangapagtubag sa pamahayag ni Mitchell Bendelio. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sangalan sab sa kauban nga Evangelista o Ministro. O ginusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamilya.